Gipadayon sa Mandaue City Government ang clearing operation sa wetland area nga sakop sa Barangay Banilan. Ang nag-operate og fish pen sa dapit na sagmuyo. Sa epekto nini silang panginabuhian. Ano yung report ni Nico Sereno? Gibalikan sa mga personnel sa City Hall ang wetlands area o tubigan sa may Barangay Banilan. Kuha kini kagahapon sa buntag sa mga residente sa pag-abot sa mga opisyal ug personnel sa hudo ug clearing team. Gipadayon ang pagdismantle sa mga fish pen sa dapit. Migamit pa og heavy equipment aron mapadali ang pagtrabaho paghawan sa mga istruktura. Ang lakang sa syudad pag-restore sa tubigan nga catchment basin gikan sa laing lugar kung kusog kaayo ang uwan. Nadismaya ang mga residente sa gihimo sa syudad ug epekto niini sa ilang panginabuhian. Ang uban gisalbar pa ang mga buhing isda nga pang-aquarium apan duda nga mabuhi ug mapahimuslan pa kini. Ibuhian na lang to, sir, oy. Ibuhian na lang kay saan pa man to. Dili magyapon to mabutang sa daplin, sir, kay kung ibutang sa daplin sa kainit sa adlaw ron dali ra kay mo init ang tubig. So useless ra gyapon nimo ipadaplin kay mamatay ra gyapon siya. Panghinaot nila nga matabangan sa ilang sitwasyon. Naninginabuhi ra mig tarong, grabe gid sila pagluto sa among panginabuhian ba nga wala man ng tamiga kuan ga pabadlong ug may sa Mandaue unta. Ako ta panawagan ba nga unta maluwi sa dintaon sila namo nga dili sa dintaon minilat ng tangan ug kanang grabe na gid ang tangan minilag panginabuhian. Apan gipasabot sa City Hall, daan ang napahibaw ang mga nag-operate og fish pen sa plano sa syudad. Mitumaw kining lakang human sa halapad kaayo nga pagbaha sa miaging tuig kundiin misuyla ang tubig sa wetlands ug mibanaw sa uban nga mga barangay. Giklaro sa Executive Secretary sa Mayor ang importansya sa pagdesilt sa wetlands ug paglocate sa bito o sinkhole kaniadto nga mo'y musuyop sa mapondo nga tubig. We have to because otherwise why mahitabo sa problema. Ang problema sa baha. Ang main concern ani kay i-create mag-disaster. Kanya, knowing coming na ang La Nina after the El Nino. So we have to do it quick para ma-ready na ta. Nico Sereno, Balitang Bisdak.